Ingnahin mong tapan nga may buntag. Ina pagmalipayon kay naay ni kamahal ni mong inahan. So akong paisahon tong kumplito pa ang inahan. Kumplito pag yung inahan. Kung kamahal. Amahan ang inahan, kumplito ba? Hindi ka na. Okay? Paisahon ko na ako ng usa na lang kabuok ginikanan. Ay diramahan ba o inahan? Jutay na lang. Paisahon na ako itong wala naging ginikanan. Physically, wala naging ginikanan. Saga na wala naging ginikanan ang mga hamtong na gino. Ang usa na lang ginikanan, daghan. Daghan yun po na kumplito pa ang ginikanan. So, praise God. Kay ang Diyos naghatag na ito o amahan o inahan sa physical nga maoy muamuma ka na ito gikan pastagwangkan sa atuang inahan. Magampo na ta. O Diyos nga magkakamustanan, salamat ini mong adlaw nga mong i-celebrate Lord ang Mother's Day. Salamat Lord God nga imo kami gitagaan o ginikanan sa physical aron muamuma ka namo samtang mudako kami. Salamat amahan nga sila nahimong una nga magtutudlo sa among kinabuhi. Ug tungod kanila nga imong gigamit nga vessel Lord God, nahimugso kami niining kalibutan. Ug salamat amahan sa among mga ginikanan bisan wala naman ang uban namong ginikanan nitaliwan na ug ang amo ang nagpabilin karon nga inahan or amahan. Salamat nga anaa pa sila amo ang masud-ong. Salamat nga makabalos pa kami sa ilang gibuhat dinhi kanamo, sa ilang Ginoo pag-amuma dinhi kanamo. Salamat amahan ug tagaan mo kami kusog kaalam dadin amo kini magamit ang among habilin nga kinabuhi sa pag-amuma usab sa among mga ginikanan. Pasilunggan kani mga pulong karon, ikaw ang Dios magatudlo kanamo ug lain lang sa mga butang magapahibalo ka kanamo, mag-instruct kanamo. Pasilunggan ka o Dios sa walay katapusan. In Jesus Christ we pray. Amen. Happy Mother's Day sa mga inahan o sa mga dili pa pod mga inahan sa pisikal. Kay matod pa si Ginoong Jesucristo in Matthew chapter 12 verse 50 nga ang akong inahan ug akong mga igsoon mao kadtong nagtuman sa kabubuton sa amahan. Sa ato pa bisan pag wa pa ka naminyo, wala pa ka nakaanak, matawag gyapon ka kung babae ka, matawag gyapon ka og inahan sa espirituhanon kung nangalagad ka. So bisan sa mga batan-on, matawag gyapon mo og inahan. Kay pwede mo maka-encourage sa mga tao nga bisag magulang pa ninyo tungod kay naa mo mo'y Ginoo. Kay ang inahan mao gyud nay kahayag o light of the family. Nga din sila ang duol kaayo nga mo encourage sa ilang mga anak. Sila ang dali dayon kaayo nga mo encourage sila mga anak. Kay sila mismo nakasinati sa kalisdanan o sila mismo dako kayo kasinatian nga pwede nilang matambagan ang ilang mga kaanakan. Samtang nagsulti si Daidana, nakatulo kong luha tungod kay layo na kayo na po si mama. O sukad sa ako ang pagka born again, wala ko nakalito og pulong na I love you ma. So samtang namati ko sa iyang pulong nga niyon siya nga I love you ma, hinumduman din ako si mama nga sa iyang pagkakatana ko sa akong paggamay, hinumduman ako nga inandaman ko sa balon, pustan ko balon, bato ko eskwelahan, inandaman ko sinina, inutaw, nag-high school ko, nagsalig ra ko kong mama. Muuli ko kung dalon ako ang
labhanan nga mga uniform kada Friday. So si mama guna tiglabang. Ulay puangon kayo pagkanak. Kay muuli ragalan og labhanan. Tungod kay nahimo kong mamas boy. Siguro matod pas panultihon kay kinamanghuran ko. Sagad daw sa kinamanghuran ni paraygon kayo sa inahan. Kasi mga kamanghuran din. Mga magulang masina po. Yung buto mga magulang si Inday ra kuning palangga pa. Abi kay manghod na. So, na-realize na ako nga lami kay uli sa diyang nagsulti si Inday na lami kay uli sa Libertad. O halugo na ako sa mama o niyo ko nga I love you ma. Kay sukad sa akong pagkahimugso wala ko naka-sulti o pulong ngayon anak. Lindot kayo ng pamation sa usakinahan nga ang anak mulitok ug sama niya na. Talagsaon ra kayo ng anak nga mulitok kayo ron I love you ma. Gimahal ti ka. Talagsaon ra kayo. Muna nga nining kabuntagon kat una nato unsaon nato pagtahod ang ato ang ginikanan especially sa atong inahan. Kaya atong inahan mga igsoon gitawag sila mga hero. Hero gid sila. Gisenan kag siyam ka bulan. Gisabak-sabak kas tagwangkan sa imong inahan. Di ba na hero? Kita magani nga maghimulos ta og tulo ka adlaw munas ginhawa na nato. Butdan na gani tagtian munas ginhawa nato. Apan atong inahan siyam ka bulan nga gadaladala sa kabug-aton sa sulod sa iyang tiyak. Apan nakaya niya. Sa walay tulog. Pag anak pagyud nato, walay kinatulgan kay hima kayo ta. Amen? Dali kayo ta motibi. No? Mulubyok pergani ng hubon sa atong ulo. Dayong kulima. Nya atong mama mo, dali kayong mumata. Kaya nganong sila mo dali kayong mumata, naama nila ang tutoy. No? Wa ginay saktong kinatulgan ang atong mga mama. Sa paggagamay nato. Kay bisan gani ako nga papa ko, wa gyapon gani ko kinatulgan. Samot na gani si pastora, na-realize na ako nga ako day mo inahimong inahan. Yan naanak ko ng tutoy. Gabihan, no? Munang hero gid sila. Matawag gid sila og hero. Kay giagwanta nila ang katulugon, giagwanta nila nga amumahon ta, no, pinalitan og diaper. Pinalitan ta og diaper. Pinakatar ta, ipaliguan sa gamay pa. Di ko ta kabalong maligo. No? Linimpyuhan ko ta, hinapulasan. Grabe. Dala-dala, gugus-guguson, sulod sa uskatuig, urdo katuig, gugus-guguson ta. Inanak kaanglay. Inanak ta kaanglay sa gamay pa. Anglay kayo tas ng mga inahan. Apa na kaya nila. So matawag sila og hero. Amen? Dili katumbas naman tayo amahan, pero di yun katumbas ang atong amahan. Sa pagkakatar nato. Ang inahan yun na may pinaka-hero sa atong pamilya. Bisan ang amahan, ang head of the family, apan. Lisod ko ayo kung wala tayo inahan. Munang salamat sa mga kanakan nga naamo na sagad gyud ang anak naas inahan magpabilin. Sagad ang anak naas inahan. Naapoy senaryo nga ang anak naapod sa amahan nagapabilin. No? Una nga atong hinumduman nga gisaulog kini Mother's Day pagpahinuod sa ato ang mga inahan. So karon unsaon man nato pag tahod ang ato ang mga inahan, ato mga ginikanan. In verse 2 sa chapter 6 sa Ephesians, ang unang sugo nga adunay saad mao kini. Gisugo ni unya gadala og saad. Ang saad mao ni. Ang sugo mao ni tahura ang imong amahan ug inahan. Sugo. No, sugo. Unya naay dalang saad matud pa dinhi ug kini ang saad. Aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan.
Dili tanan rong mga anak bulahan. Kaning word nga bulahan kana bang malipayon, kunya malampuson, nakaabot sa ilang mahayag nga kaugmaon. Dili tanan ani nakasinati kay kulang ta sa pagtahod sa ato ang mga ginikanan. Ang ato mga ginikanan, sila ang unang nagmaymay nato, sila ang unang nag-advise nato. Sila ang pinakadaghanang advice. Maka-advise man nimo ang imong friend, ang imong mga pamilya, igsuon, maka-advise man nimo, pero pinaka number 1 na kinadaghanang advice ang imong inahan. Kung mahinamduman nimo, pinakadaghanang advice ang imong inahan. Sa gamay pa ingon ka, nak, ayaw na. Inahan, ang ingon, ayaw na. Kay dili na maayo. No, agak-agakon ta. So sila ang pinakadaghan og advice. So kung dili nato ni matuman ang pagtahod sa atong inahan o sa atong amahan, ang katumbas ini mumubo ang atong kinabuhi. Unya dili pud ta successful. Dili ta bulahan. Muna bisag unsa ang nahimo sa atong inahan ug amahan, dili nato na pagahinumduman o dili nato blimon ang atong inahan nganong inani ang akong pagkatao, nganong inani akong pagkahimugso. Dili na nato na dapat isulti sa atong inahan ug amahan. Nganong gipakatawo pa man ko nimo ma, nganong gipakatawo pa man ko nimo pa nga broken family man ta. Dili na dapat nimo iglim ang imuhang ginikanan. Ngano man, dunay purpose ang Dios nganong na broken family mo. Amen sa mga broken family. Dunay purpose ang Dios nganong na broken family mo. Kay kung walay broken, walay ayuhon ang Dios. Kung walay mabrok, walay ayuhon ang Dios. Sagad sa mga broken family nang alagad Ginoo sa Ginoo. Naay mga dili broken nga family, pero wa ko'y pangalangad sa Ginoo. Muna nga saludo ko sa mga broken family. Kay bisag na broken na, apan wala mubihas pag-alagad. Nangalagad sila. No? Sa mga usa na laman o ginikanan. Kung naakaroon nagpabilin sa imong usa ka ginikanan, pasalamati ang nahitabo. Pasalamati ang nahitabo ang nagyan nimo. Kadili basta-basta ang nagyan po sa imong ginahan. Kung nakasinati ka, wala ka nas kumingking sa nasinatian sa imong ginahan. O gamay. Wala na. Ang imong pagantos karon nga imong usay blimo na atong ginahan o ginikanan, wala na. Sa ilang nagyan. May manggani karon kay high-tech na ta. May manggani karon kay dali na kayong madakpan ng kwarta. Ang atong mga ginikanan sa una nakasinati sila pwede kalisod. Wa man ta nakasinati og sanduloy. Sa may nagkakuan diri sanduloy pa. Kanang kanon nga usa ka kungkong sa gulan o ba. No? Duha ka bawal nga rinaspa nga kalangoy. Gisayonan kana. Wala na sumiking na itong masinatihan. Kita bagul-bulan ta. Usay makaon pero igsoon mga kanakan minaw ta. Wala ra sa kumingking ang atuang nasinatian. Munang pasalamat ta nga doon na tayo ginikanan nga nakasinati o garabing kalisod. Muna nagpabilin sila o maoy nag-akatan mo karon kaysa panahon nga magkalisod-lisod ka sa panahon nga magka-problema ka na sila maka-advise kay grabe na sila kasinatian. Saludo ta sa mga ginikanan. Amen mga anak ha? Saluduhi ninyo ang iyong mga ginikanan. Usahay, blimo na to itong ginikanan kayo na anit nakataas. No? Ako sa wala pa ko nangalagad. Maunay akong karakter. Maulaw ko nga muguyog-guyog nilang mama kay puros mama. Papa, mama. Ako na ba taas-taas ang pamilya? Pero ako pa'y mabo din si Dumuling maba man ako. Si Madilim maba na ako. O si Ilimi maba na ako. Si Mama maba na ako. Si Papa. Ako na taas sa akong pamilya. Munang maulaw ko sa panahon sa graduation sa elementary, high school.
Maula ko tambong silang papa kay na ako ko'y crush dito sa kuan. Dito sa eskwelahan. Kaya makita nila nga mabaki. Baba, okay na ng iyong papa. May ako ang dili kaya. Pero karon nakarealize ko nga na ako'y Ginoo. Sila dahil mas taas na ko. Sa espirituhan. No? Na-bless kayo ko. Si papa kay muwali na siya og aya. Muwali na siya og busila. Munang nangayo siya og panalangin sa Ginoo, Lord, tagay kog motor. Kay lisod kay na maglakaw kung gulang na. Anas papa, mugulang na mag dito sa aya, musubo ka ng haguruyan. Lisod kay na agianan. Nagpag-ampo siya sa Ginoo nga makapalit og motor. Praise God, gihatag sa Ginoo. Sa biaging Lunes, naka brand new. Skygo to, pero brand new. Praise God. Ito palakpakan ng tungbuhin ng Diyos. So, nalipay kayo ko kay si Papa nahimo ng mag-uwali. Nahimo na siya mag-uwali. Si Mama maghilak, magampo. Pagdating pa kadaghan ng biskulo. Thank you, Lord, salamat. Sila day ang pinakataas sa akong pamilya. Pag-abot ni rin Papa, wali ko. Pwede nga ako magsigwali. Akong gila kay ikaw may taas. So, naminaw kong wali niya. Praise God. Muna nga, mga anak, dili nato ipakamubo ang atong ginikanan. Amen? Ayaw ipakamubo ang ginikanan bisag walay grado sila. Bisag na professional ta, bisag na kutag na abos tong ginabuhi. Apan dili nato pwede nga i-lockdown natong pamilya nga walay grado. Dili pwede nga i-lockdown nato atong pamilya nga dili gani kabalong musulat, dili kabalong mo pirma. Magkurog-kurog ng kamot, dili pwede nga mag-lockdown ta. Kay kung atong i-lockdown, masipya taning Ephesians chapter 6 verse 2, mumaba atong ginabuhi. Kung dili tabulaan. Amen? Munang pahinumdum sa mga kaanakan, dili paulahi ang tanan, tahuro nato sila. Ang pagtahod mauni. Usaha nato pagtahod. Number 1, tahuro nato sila unconditionally. Unsa man ni unconditionally? Kana bang mutahod ta nila nga walay kapalit? Kana bang mutahod ta nila karon batanon pa sila, tahuro nato sila ug hangtod nga adto sila sa banig. Kana bang magmalauli na sila kay magpagulangon na magmauli man sila. Dili na nato masabtan ang ilang kinaya, still tahuron gyapon nato sila. Kay sa kabatanon og sa mugulang sila. Mo instruction sa Ginoo kay may saan ni pagatahuron ginato sila. Amen. Mga kanakan diha pagatahuron ginato sila. Dili kay karon kabalo pa mang latigo atong inahan na pa may kusog nga ika latigo tahod ta. Unya sa panahon na nga magpahungit na nato, sa panahon na nga magpaagak-agak nato, diha sukdo ang atong karakter. Diha masukod ang atong karakter. Ug asa gyud kutob ang atong pagtahod nila. Panahon nga duna sila ibalatian. Kaya ba nato nga matahod gyapon nato sila or atong ingnon nga mayra tagam. Tagam. Dili pwede ha nga atong mga pulong ingnon nato nga tagam ang atong mga ginikanan nga nainana sila. Dili nga naman. Muni, ang Proverbs 20 verse 20 na gayon. Kung tunglohon mo ang imong mga ginikanan, matapos ang imong kinabuhi, sama sa suga, nga mapalong diha sa ngitngit. O sulay basa. So, kani di ang pagtunglo o kini di ang pagpasakit o pulong sa atong mga inahan o amahan. Usa ka pagtunglo nila. Mao ding mubaba dayon atong kinabuhi kay kaingon ang Proverbs 20 verse 20, matapos ang imong kinabuhi sa masuga nga palungon. Nya kay kita na batasan nato. Sa wa pa tay Ginoo. Dili kay ta makabuhi og pulong sa atong gidikanan. Di ra gani tatagaan og dako-dako nga allowance. Udayon dayon tagbagulbol, ug usulti dayon tag ngano manggi pakataw pa man ko ninyo, ngano pa manggi pa eskwela ko ninyo, di pa dayon mo kasaran. Diba? Unang hinumduman nato itong mga pulong nato nga nasipyata.
sa wala pa tay Kristo. O so karon kay doon na naman tay Kristo, buhato na to ang dili pagpasipala og sulti sa atong mga ginikanan. Amen? Mga kaanakan, daw na maginay mga sipyat atong ginikanan. Doon na maginay mga lapses. Dili ko na perfect atong ginikanan. Ayaw yung pagkasamahan nga yung ginikanan, inahan o gaman perfect na na. Kaya kung imuhang sabto na perfect na sila, dali kayo kang makabungat og sulti nila kung masipyat sila. Ikaw ako, prone kayo tanang dali kayo kang masuko nila. Hilabi na atong tanaw ng ilang mga binuhatan. Hilabi na tanaw nato ang ilang mga kanhing gibuhat nato. Hilabi na yung kung hinumduman nato ang ilang ipangbuhat nato. Ipaluhod ka kasi isululog sa ako, gibunalan hagunoy, naupos ng bayaba sa imuang batiis. Umaunay na ato mahinumduman. Apan, ayaw kalimot nga ang pagtahod sa ginikanan adunay saad nga mabulahan ka. Mabulahan ka. Mahimutang mga successful nga mga kaanakan. No kay ang success na to igsoon dili na kumplito kung wala pa inyong minahan o gamahan. Kung nakakaroon sa taas na levels kinabuhi, nakahuman ka sa pag-eskwela or gipa-eskwela ka sa imong ginahan o gamahan bisag sila walay mga grado, muna hinumdumi kung ibutang sa imong una-una. Gipalapos ka bisag nagkalisod sila. Bisag wa sila yung grado. Pero gipaningkamutan nila nga makahuman ka ikaw ako. So unsa man atong igabalos kanila? Tahuro. Tahuro na to sila. Ayaw dili ta. No? Dunay panahon nga makapasipala tag sulti nila pero ayaw kalimtini. Kinahanglan makapasaylo ka sa imong inahan ug amahan. Kinahanglan mo say ka og sorry sa imong inahan ug amahan. Kaya dunay usa ka burumbado nga anak. Ug matud pas panultihon 17 verse 25. Ang anak nga buang-buang makahatag lang og kaguol sa amahan o hilabihang kasakit sa iyang inahan. So ang pagka-buang-buang dahil sa usa ka anak makahatag ni kaguol sa amahan o hilabihang kasakit sa inahan. In Proverbs 10:1, makapasigarbo ang amahan sa iyang anak nga maalamon. Apan ang anak nga buang-buang makahatag lang dakong kasugo sa inahan. Unsay daling makapa kanabang makahatag balatian sa inahan ug amahan? Nay hinungdan na ang mga anak nga muluyaton. Dali kayong magsakit ang inahan ug amahan kung ang anak muluyaton. Kung ang anak gani dili patambak, kung ang anak gani dili pa-advise o mahimong burumbado, ang inahan po, dali kayong magbalatian. Nga naman, kay ang kasubo o ang kaguol, sintomas na siya sa umaabot nga daghang balatian. Muna nga, gatingalang nung nagsakit-sakit man is papa o si mama. Kay, grabe dahil niyang kasubo sa iyang mga anak. Grabe dahil niyang kaguol sa iyang mga kasingkahan na siya. Allah, napabata diha? Grabe dahil niyang kasubo. O grabe dahil niyang kaguol. Kay ang iyang anak, murag ba unay nahimo niyang inahan o gamahan. Mahimo nang ang anak mo na'y musugo. Siningkahay pag yun nga pagsubok. No? Kasi natin, jagutan ni tanan mga anak. So, kaitang mo, imbis sila ang musugo na to. Kita ang mutahon. Yung diri, ba? Ephesians chapter 6 verse 2. Tahuran. Sila ang musugo. Kita ang mutahon. Pero anak, nabalikan sa agad karong panahon na. Ang anak mo ay sige kayo mo, pirti kayo musugo. Nya ang inahan, mauna po'y mutahon. Na, mugo tayo kinabuhi. Maong dali kayo tapuson ni kalibutan. Kaya nabalikan, ato magibalikan. So ato ni siyang i-apply, itaang mutahon. Nga naman dili ka makatahod sa imong inahan ng amahan. Kaya imurang hinumduman ang ilang ibuhan. Forget the former things. Kuhaan na sa imong una-una. Ang nakabalabang anong dili ka mutahod sa imong inahan ng amahan. Kuhaan na. Do
Dunay nakabalabag sa kasing-kasing kining kasing-kasing nga dili makapasaylo sa giguhat sa amahan. Dili makapasaylo sa giguhat sa inahan. Dapat makuha ni matag usak kasing-kasing. Kay kung dili makuha nga dili ta makapasaylo sa atong inahan ug amahan. Muna hinungdan nga dili ka makatahod sa imong inahan ug amahan. Unya sa panahon nga dili na ka makatahod sa imong inahan ug amahan, maka-struggle ang imong kinabuhi sa unahan. Imong future magka-struggle na. Maminyo ka magka-struggle ka. Hangto na laman, magkaanak ka, magka-struggle gyapon ka. Mapuno ka struggle, mapuno ka kasamo. Kay ang dili pagtahod, dili bulahan. Ang pagtahod, makapabulahan. Ang pagtahod, makataas sa imong kinabuhi. Grabe. Muna nga, dili na to basta-bastahon ang ato ang mga inahan o ato ang mga ginikanan. Unconditionally. Higugmaon na to sila unconditionally. Tahuro na to sila unconditionally. Sa panahon nga wala sila'y mahatag nimo. Unconditionally. Hinumdumi unconditionally ha? Sa panahon nga wala'y mahatag sila nimo sa imong gipangayo. Tahuron gyapon nimo siya og higugmaon. Kay sagad sa atong kinabuhi, kung nakita nato ang atong inahan ug amahan, nga may ikabili nato, dali kayo tabutahod nila o butagan nila. No? Labi na kapit na magmalatay ang atong inahan ug amahan. Magpa suod-suod ayon ta. Kita day mo akatar nila. Kay naa ay motibo. Siya mo'y binlan sa tanan. Siya mo'y bilinan sa daghang mga kaptangan. Dili na lang ato ang pagkakatar sa atong inahan. Nga naman, conditionally na. Gatanaw ka sa ikabilin. Imi na ba diha? Munang, praise God, gipahinumduman ta nining pagtahod karon nga unconditionally. Walay ikahatag, kung naikahatag, tahod gyapon ta sa atong inahan ug amahan. Nga naman, kay mga Kristohano na tanaan ay Kristo sa ato ang kinabuhi. Ika-duha nga pagtahod sa ato ang ginikanan. Tahuro na to ato ang inahan ug amahan. Sacrificially. Sacrificially. Kabalutan mo sacrifice. Nga naman, kay sa gamay pa ka, wala pa ka sakripisyoin, ikaw ako, sa imong inahan ug amahan. Grabing sakripisyo. Wala lang kabalo. Kaya ako man tayo buot sa gamay pa. Pero, grabe ang ilang sakripisyo manahin mo. Then, nadako na ta. Kabalo na tang mangita o trabaho. Kabalo na tang mugamit sa kusog ng ihatag sa Ginoo kay tagaan na tawag kahamtong. Nya, magpakatar paghihapon ta sa atong inahan. Sila paghihapon ang wabaga. O kung pwede man na makastanda, pinaagi sa atong pagpanarbaho uban sa tabang sa Ginoo. Pwede nga dili ka ta magsalig o inahan. Dili ka ta magsalig o ginikanan. Hinoon, mauna niya ang panahon nga kung doon na natay ikong trabaho, kusog, muna niya ang panahon nga mubalos ta sa atuang ginikanan. Sila na po'y atuang patawhayon. Sila na po'y atuang pungkuon, kita na po'y maningkamot. Kay sa una sila ang maningkamot. Kita ang sigira o kasalig nila. Panaturang sa dihang hamtong na ta, sa dihang doon na natay ikong kusog nga makabalos nila. Atong himuon nga, pahalipayan ko na to sila. Dili ko na to sila pasugod. Amen? Napabata diha? Pahalipayan na to sila. Ito i-surprise sila. Ano ba malipay sila? Ang kulabag sige pag-uula yung mong inahan ng amahan. Kaya mo na hinungdan na dali kayo mabalatian sila. Ikaw ang magyapon yung adto anak ka. Doktor, bumanlag. Ikaw lang kayo maguyod-guyod anak kung imuha na sige pasakit. Eh kanang damdamin anak. Dali man kayo nga may ubos. Salagton na yun yung atong mga inahan nga nanas paghamtong. No, makarelate ano yung mga hamtong. Kaya sa study, ang salagton na yun sila. Kaya doon na yun sila ikuan ba? O kanabang giingon sa Ecclesiastes chapter 12 nga kanang mabungol na sila. Mabungol na sila. Kita mairita mo na yung tao atong inahan magsisuna.
Mairita na yung atong inahan, sayop ang pagpanabi dito. Kaya saan man, buman naman. Dili naman maklaro niya ang pulong. Salagton yun eh. Muna, ang pagtahod igso ng conditionally, sacrificially. Magsakripisyo ta, dili ka pag abot mo rin yung mo dito. Nanabi na ka dito. Ayuhan yung bakbak, bungol na ba? Sakit kayo na sa ato ang inahan o sa atong amahan. Dili na to. Pwede man tang mo istorya, mga advice atong inahan, pero dili itong mga sinika. Biyaan nga to ang pagsinikahan, kaya murag dili na yun maayo. Amen? Dili na yun maayo ang pagsinikahan sa atong inahan o amahan. And ikatulo, atong higugmaon ang tahuron atong ginikanan, pinaagi sa atong pag-akatar. Care. Kita na po ang caregiver nila. Amen? Kaya sila ang nag-care sa atwas gamay pa. Caregiver sila nato, walay sweldo ha? Walay sweldo, nga to ang ginikanan. Nya, kita, ni kadako, kita na po ang wakatar nila. O nakita na to itong ginikanan ng murag waad yung kusog. Nagsalig na laman ng senior citizen nga Buda, ano pamangin mo, Panginoon nga naman kay senior citizen, di na pumatag mo. Paambita po ang ato ang ginikanan. Pagpaambita, musir ka sa mga panalangin. Kaya mapanalangin nuwe ka kung wala na yung ginaan. Ugaman, dili. Sila ang gigamit sa Diyos nga matudluan ta nga usaon ta pag-bless. So ang pagtahod igsoon dako ning impact. Kung dili ta mutahod, mubo ang atong kinabuhi o dili malipayon. Mubo atong kinabuhi o puno sa kasamo. Apan kung mutahod ta, musunod ta sa atong mga ginikanan, panalanginan ta sa Dios o bulahan nga kinabuhi o mataas na kinabuhi. Amen mga kanakan. Atong manapay ginikanan. Dili pa ulayan tanan. Atong ipakita nila kung unsa man mga nabugtok nga relasyon nato sa una. Karon mo ni ang panahon pagbayad ta. Magbayad ta, ato ipaubos itong kasing-kasing. Palusa na to sila pa. Salamat pa. Buhi pa karon. Salamat pa. Kani akong nahabiling nga kinabuhi. Katapusan, ako ang wakatar ninyo. Ako ang muamuman ninyo. Di na ako magsaling sa lahat pa na kong igsoon. Ikaw mismo, kinahanglan mo, hatag ta o importansya tas atong mga ginikanan. So muna ito ang pulong karon. Hopefully, nga masabta na to, ma-apply sa atong kinabuhi. God bless the DC family.